Rang gihapon ta diha mga gwapo. Ya pinadagan ay pinasiklab. And another day na punta karon. Ipagawas sa pud nato karon ang ato ang big bike. Ya plasta na to kadali. Amon tong bata nga naingon sa kuha nga pangit kong tsinelas. Sapatos check. Every morning mga gwapo, mao gyud yung timan Andrea nga atod yung i-check ang atong engine oil. Engine oil check. Anada sa buang ay. Pagkataw-taw ni abot na si Choy Cupido. Guwapo check. Murag kailangan na nako muwadwad og pamasayro. Kay katong 1M nga akong nadawat, wa kaabot og isa ka semana kay gipangayuan manggugos kalsada. Padayon lang gihapon ta sa pag-abanti mga gwapo. Unya hunong dayon ta diri as tornohanan sa mga motorsiklo kay pamasahayro man ang ato ang plano. Plastar dayon nagpinaabtek, way mabuhat sila angkol. Ayaw kol. Gwapo check sa tadra akol para walay bukol. Sheesh! Samtang nagulat-ulat kog pasahero, nay duha ka chika ni gawas. Sakay na. Sakay na, ma'am. Siyempre, atong gipili ang chika nga gwapa. Unsa man yung bike kanin, dili mo andari patimbang ta karon. Naglangi man yung motora og nay gwapa. Nya, pasin ako kol. Ayaw gila kol. Pag human na to ganaana sa pasahero, pag abot na to sa unahan, napatubil tadaan, kay gamay man kay ni siyag sudlanan, hadlok yun mahubsan. Tanaw dayon ang pump boy, nga gamay kayo og bangag, mura man og ako ang ex. Gilili na ko mga gwapo, kay abi na ko moabot sa 1,000, 28 pesos ramanday ang pultang ani gwapo. Perting dipaya sa pump boy, pag ingon ako, keep the change na lang na. Sheesh! Gwapo check sa tabi. Nya mo to, nipasin ako, pero gikuha na kong sinsilyo. Uy, ganun naabot man ko dre. Bangkingan be. Ni comment si Paploy na mamasahayro tagwapo kita ratas turuhan. Wa jud na palibak ang buang oh. Ni abot jud. Unya ako siyang gitudlo-tudlo, ako unta siyang pahawaon. Kaya kuha man ni turuhan. Nya na po ni abot isa nga si Junjun mubangking ta siya pero dili lang. Tudlo-tudlo siyang Paploy ngano na makadariang maghuot ta diri sa turuhanan. Pero wa gyapon siya gyud nagturno gyud. Nah ni abot ta pud si Jam Pagula. Nakabantay ni mga gwapuhan ni sa comment siguro ni Paploy. Maghuot yun mga gwapo karon sa turnohanan. Sheesh! Gitudlo na ko siya. Dito kabe. Sa muka ni mga gwapuhan ni oy. Lami pang puspusan. After 4 hours na inigawas nga chika nga gwapa. Sakay na. Nagkagugbot yun ang mga gwapo kung kinsay unang masayro. Si Paploy di na gud magpapugong. Ni ano ko kay Paploy, Paps, relax lang. Hat raman kay ka. Paunahan ni motorbike. Ana din si Paploy. Haw budra, sikundo mo buang mo ron. Diyan nagpapugong, nilarga jud oh. Sheesh. Pagduol si chika, sakay na. Dili lang, pagtumboy man imong motor. Mao to ni baking din siya 120. Tingala man midali ra makanabot. Plastar na balik. Lingo-lingo is Paploy artiha ni bayhana ni. Oy, naka-upgrade lang gani siya, nakakaon lang gani siya corn beef, di na mo kaog tinapa. May extra pos Junjun oh. Musta Junjun? Nambok man daw. Pirada jud. Daw sag dila be. Sakay na. Ayaw lang, kuliglig man kag motor. Sakita po nimo manulti madam oy. Way nahimo si Junjun, ibaking na lang si Junjun. Dali ara pud makabalik Jun oy. Wala ra may 1 seconds. Natingala ko sila nganong dili man gyud mo sakay ang chika sa ila ha. Nagunahon na gyud ko nga kini si Jam sa iyaha mo sakay ang chika kay iyang motor reader. Mao to pag abot ni Jam, ingnan niya chika sakay kagwapa. Unya ni ana ang babae. Dili lang, nakoy gihula. Wa jud siya mahimo, ni pasi gyud si Jam. Ready na tong bike dira. Mao to nagunahon ako mga gwapo. Kung musakay ba gyud ni sa ko pero akong gisulayan. Gipakrang na kong motor ni larga ko. Bangking dayon mga 120. Pang! While nagtalikod ko, gingnan ko one join lang kasako gapo. Pag isplicar na ko sa chika, sakay kagwapa. Oh, gwapo, pilot lang. Pwede 5? Mao to wala ka balibad inyong gwapo. Tara, sakay na. Mao to suya ang mga gwapo sa luyo. Sheesh! Gwapo check. Dali-dali dagpasi. Gukod mga gwapo. Mao to wala sila kagwanta gigukod jud ko. Bunal mga gwapo. Sheesh!